Mangayo kita og guidance ngadto sa Ginoo og magpatudlo kita ngadto kaniya sa kanunay kung unsaon pagkinabuhi diha sa kamatuoran ug kung unsaon pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ug atong hinumduman sa kanunay mga igsuon ug ato gid kining paharion sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna, ato kining paharion sa atong kaugalingon nga wala gayoy laing Dios nga manluluwas gawas sa atong Dios nga Amahan nga atoa sa langit. Ug wala gayoy lain nga nagluwas kanato kundili si Jesus Christ lang gayon. Mao kanay atong paharion sa atong mga kinabuhi aron mabag-o ang atong mga kinabuhi. Atong hinumduman sa kanunay igsuon nga wala gid kitay lain nga saligan, wala kitay lain nga sandiganan kundili ang Dios lang gayud hangtod sa kahangturan ug wala nay lain pa. Salmo 25 bersikulo 5. Tudloi ako pag kinabuhi uyon sa imong kamatuoran. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Nagsalig ako kanimo kanunay. Hinaot igsuon, willing ka nga magpatudlo. Abli ang imong kasing-kasing o hunahuna nga magpatudlo ngadto sa Ginoo ug willing ka nga musunod, musubay sa uyon sa kabubuton sa Dios, maglakaw diha sa kamatuoran ug willing ka nga mudawat ni Kristo ug wala kay laing gisaligan nga manluluwas kundi ang Dios lang. God bless sa tanan.